Wa ko kahibaw asa na ako sudan. Kay sa storya natong duha, ako walay kalibutan. Ana ba gayoy kita? Usalain di ay, ikaw na higugma. Di ba dula raman kining tanan? Di ba sa chat raman jud ta, taman? Pero nganong magselos man ka? Nga wala may kita. Samtang ako naghuna-una sa imuha, ako nakapangutan na. Angay ba kong masakitan? O ako na lang ikaw ang katawan? Unsam ditong mga storya nimo sa kinaunahan? Atik ra ditong tanan? Di ba nagsabot ta bawal ma-fall? Nagsabot ta nga pasiloson ra nato siya. Ngangtod magkabalik ming duha. Lisod ba na sabton para si Muha? Kahibaw man ko sa sinugdanan nga aduna tay gisabutan. Apan akong dughan, dili na nako masultian. Hinuon, pulong panila walay manunto kung way magpatunto. Maong dakong sayop, nganong ako sa imuha mituo. Ikaw man di ay ang klase sa tao nga way ayo. Mitoo, nagpatunto, way ayo. Sala di na akong niasa ka, nga in the first place, amiga raman akong kaayang ikabuga. Sala ba di ay na akong nilaom ka, nga kabalo naman ka nga sa akong kasing-kasing siyara ang nag-inusara. Ang plano, magkabalik ming duha, dili, magkauyab tang duha. Hinayi pa ng imong mga storya. O tinuod walay kita. Wa ko'y lugar sa dughan mo, tungod lain ng nanampiya. Pero nganong imo mangkong gipakilig sa mga storya nga sa ako ang nagpabitik, sa imong pahiyong nga di ay tuatik-atik, ug ang imong hitsura ako nang napatik. Kahibaw bakang karon ako nagsakit? Pasensya, pero mas piliyon paghihapon na ako siya. Lisod man para sa imuha. Pero daw kayo ang kalibutan. Ug daghan pa kaayo kag kapilian. Maong move on na lang kay diri ra jud tataman. Sakit mang pamalandungon, apan kailangan akong dawaton. Kung maumanggaha na ang imong mga desisyon, unta ikaw magmalipayon. Siguro diri na lang jud kita taman, kaysa kasakit nga akong nahiaguman. Dili na ako gusto muhilak nga ikaw ang hinungdan. Labi na ang kamatuuran, wala joy kita, niinit kalibutan. Maong ayaw nako sa muka. Ayaw nako gukda pa. Pangitaan na lang ang taong para sa imuha. Kaya wala gyud chance nga magkakita.